Ay guys, ako doon sa kakawiran ron. Kura isa. Pero, naay mo, Phil. Pwede na po. Kanta ko. Okay. Susugdan. Atong pagasundan, atong kalingawan, magngalanta karon, ngalan sa mga prutas. Ako si durian, ako si rambutan, ako sabsilan sungis, ug ako si bayabas. ako si labana, ug ako sad si marang, ug ako sad si santol, ug ako sad si apple, ug ako si strawberry, ako si rambutan, ug ako si pinya, ug ako sad si grapes. atong pagasundan, Atong kalingawan, ngalan ta karon, ngalan sa mga motor. ako si Iskaygo, Ako si Ron. Ug ako si Mio, ako sabsi unda, Ako si CRF. ug ako si STX, ako sabsi Lonsi, Ako si TNX. ako sab si Reader If I, ako sabsi Ripo, atong pagasundan, Atong kalingawan, magngalan ta karon, ngalan sa mga kahoy. Ako si Guma, O ako si Jermelina. ug ako sab si Mahogany, ako sabsi Kainito, Ako si Baka. ug ako sab si Kamansi, ako si Lubi, Ako si Lara. ako sabsi Mangjung, Angjo. Mangjung, Ay, karang Angjo. Alam ko na yun. ug ako sab si Dapdap, ako sabsi Lumbang, Ako si... atong pagasundan, Atong kalingawan, magngalan ta karon, ngalan sa mga lalaki. Ako si Henry, ako sab si Gibhart, Ako si Jo Marie. ako sabsi Junjun, ako sab si Estong, O ako po si Kano. ako si Felix, ug ako si Nestor, Ako si Uno. ako sabsi Alfredo, ug ako sab si Ayong, Ako si Ome. ug ako si Aying, ako sabsi Amel, Ako si Ande. ug ako si Ronron,
Aku sab si Jongjong. Ako sab si Berting. Ug ako si Jikjik. Ug ako si Kadung. Kung pagasundan atong kalingawan, magngalan ta karon, ngalan sa mga hayop. Ako si Baboy. Kabaw. Ug ako si Elephant. Ako sab si Kanding. Ako si Kabayo. Ako si Hippopotamus. Ako si Manok. Ako si Tuktunga. Ako si Iro. Ako sab si Babu. Ako sab ang pato. Ug ako sab si Gansa. Ako sab si Iring.